adlaw. I like shopping. The house of the rising sun. Sunset to sundown. Ayun, raman to. Sunset sundown. Magsud to nga na may adlaw, babe. Sa manay, sama na. Okay. Kanabitaon sa pagmata sa buntag. Wala kilaing una-unaon. Kundili ang magmalipayon. Early in the morning, early bird sleeps early. Itago na lang ko sa pangalang Nestor. Just call me Nestor. Hindi na ko tinood nga pangalan, Dolanday. That's my screen name, Dolanday. Taga Bisayan Village ko, din sa syudad sa Tagum. Provincial Village, Tagum City. Aban permi po ko riya sa Davao kay nakapalit po migbalay diha sa may Kabantian. But I'm always traveling from Tagum to Davao because I have a house in Kabantian. In Davao City. Negosyante ko, Dolanday. I am a businessman. Nagapamaligya ko, napalit ko, nagabaligya ko og sakyanan. My business is buy and sell. Buy a car and sell a car. Malipayon mi sa kong asawang si Arceli. Yay! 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 With my wife, Arceli. Uban among anak na si JR ug si MJ. Together with my two kids, JR and MJ. Apan murag nahisaag ko, Dolanday. But you know, Dolanday, I am going the other, the left turn, wrong way, Dolanday. Tungod lagi kay doon na na'y kwarta. Because I have a lot of money. Og dito na nagsugod. Sugdan day na to sa diyang nagsugod mi sa among negosyo. This is the starter. When I start my business. Gamay lang gud nga negosyo. Small business, very hot. O ganiya na, ang kapnod sa And this is the story of the start of my life. O ganili, And this is ang nahitabubo. what happy na RJ, natulog na di RJ. Mabakang ka, sige kag kuhan di RJ, sige kag. May na JR man ang ako. JR, mabakang ka. MJ, mag-sleep na ta, MJ. Kuya, nagpatulog na ka, kuya. Sige na, sleep na mo rito. Mukaw. Good night, Daddy. Good night, Mommy. Good night, mommy. Good night, daddy. Sige na, good night. Kiss ko. Sus, tawag adlaw na ang bata. Nang? Ano sa man? Ha? Mao ba? Ayoko kila naagod. Diba? Di pwede, oy. Di pwede na. Di na pwede pang. Di pwede kay. Nasa kuwa ron pang. Di pwede sa kuwa. Di lagi pwede lagi. Kay kabalo ka. Sorry ka, akong pasabot ba? Di lagi pwede. Ang mga bata, nagkadagko na. Ay, oo. Ano man may managkaldiro kay di mo dako. No, sorry ka. Dagko mo ginatong mga anak pang. Eskwela na na-abre klase ba o niya? Kuangon mo ginatong undang ang trabaho mo? Ha? Muna kang trabaho? Saan man lang atong kaulo nung muna kang trabaho? Ha? Pila may sweldo na ko eh. 10,000? Kaltasan. May lalaki na 10,000. Kaysa para sa nanguban niya. Ha? Nabisal pa kitang trabaho. Di mo ko magsilbi, mga kuha ba? Ibaligya lang ako ng kutsi na to.
Ayaw, sayang kayo. Ato, investment pa na. Muna tong first car? Ha? Kaya pag inaanap ba? Daan naman po na sa kinana po. Mas kinagdaan kaysa magmotor-motor ka mabasa. Taan na upat biya takabuok. Usahan ka. Nyatag na sa kong papa nga pulis. Saon na. Saon man na. Ikaw no. Ipasulod kita ka ng sikyo sa una. Hawa po ka. Alangan nga, dagko paglawas ako mga tao. Yung kulatahong ko nila. Mao na, talawan kahit kag mga ilan yung mo sugal og mga trabaho. Kapoy magsikyo sa bugasan, oy. Naman di ay. Di iba, akong una-una, ibaligya na lang nato ng kotse. Ayaw lagi pang, kabalo ba yan juga? Hindi magnegosyo ko, ang akong halin, ana, ako rin pong ikuan. Unsa? I-rolling na to, ipalit na ko sa kena, ano niya, baligya na po, nanay-nay ka. Kauban mo ito, sugod sa isaraman po kay unit. Pagkahalin sa sakyanan, nakikita siya glayang barato, baligyang mahal-mahal gamay. Mahal ang kikito sa mamaligya, yun. At hindi pong burita at tawanan, mahal ang kito mamaligya, pero nasinsupod ba yan siya? Ayun, kung mo palit anak, kaya dapat yun ay pinusilan sa kilid, oh. Na pwede na, sabi mo palit anak. Ako nga man ang pahilamusan daan ako ng pabataka lang. Okay, kakilam mo si mong nao. Masakit. Mama na, kadaot yan. Ikaw kung juga kaayo ba? Sa may banta. Ay, ibaligyan na to na. Ibaligya na. Sige, ibaligyan na to para mahumanag na istorya. Basta, paningkamot lagi ko mang. Sige, bantay ka ha, kaya ako. Di nyo naman yung ano ka na magsigong commute kay hago kayo, hasol kayo. Napay mga driver diyan nga kuso kayo magpadagan. Murag mga kuan, way mga tinai. Ano mapakya sa mga negosyo-negosyo sa mga nato na? Bargit, ato sudan ni bargit, ato sudan tag bargit ani. O sige, sudan tag bargit. Kaya lagi na to na. Di lagi kanya. Salig lang gud sa kuha gud. Ako nang i-display na ugma. Ato ko song amigo. Oy, pre. Kumusta? Okay, pre. Pre. Malagi ka lagi na lagi. Imingaw gud ko nimo. Ikaw ba? Ikaw ba, natagdalig ka kasi mga amigo ba? Kasi nga na po kaglaki, no? Dili. Ikaw pre, di na mo akong pasabot pre. Yung Ano zaman? na ako'y tuyo ang talaga nimo pre. Ano zaman ito yun mo? Display na ko na akong kotse dili pre. Pre, pre. Display mo sa kindan rin. Kala lagi. Grabe na yun. Pre, Sige na pre. sa'yo. Ako. Sa tuhanan na. Dili na display. Ako'y bahala na, pre. Ako'y bahala na. Dispose mo sa kindan. Ano lalagay kasama na sa kindan niyo? Ano pre, kanang 93 model. Halin pa na mga 180, ako'y bahala na. Ako, i-display na. Ako pa. Pre, yung dukduk ka pre, kumaw sa motor. Pre, old model naman yung kinana. Malumping nagsamot pre, bundok mo po. Kita ka lang kutsi na, pre. Kita ka lang kutsi, pre. Sabi na ba? Oh, sige, sorry. Ako na palitan ko, pre. Palitan ko na mga pumulupila, pre. Kala na lang yung... Bagong parang ka nag-trade naman ang yuta. Pre, halin ba ni mga Starex mo rin pre? Ang story na ko na, pre. Yuta lagi ko na, pakang. Yuta, nung na-display na ako, palitan na ko na, usuhon ko na, pre. Sige pre, tabangan na ba pre, kay mo tabang po
Kung madispose mo na ako ng mga Starex, pinapagay ko na pre. Na, okay. Napagay komisyon, pre. Laki komisyon niya, dapat yung ka-insurance sa kalang Alam mo, andar, pre, kaya mong giduk-duk, Pre, kami no, pre, dapat yung pagpagamat ka rin akong starring sa ko, pre. Ibalik niya naman na, tagaan ka na akong insurance. Ha? Dahil ako, San Pedro. Katugay ni Cortina nga starring, gusto ka ito? Ha? Nakakaya ko na, nagatagaan ka na ko na. Pre, mahatag lang gugug ka ng bayad sa display, pre, basta mahalin na niya ko unit. Eh, pre, may problema. Gusto na ko mangita po tag unit line, pre, para mo. Magbayansel ka. Pre, kita ka na kung, kita ka na kung sa kinan ako, kanang Corolla. Oh. Ako lagi. Ako lagi, pre, talita ako kung uso mo ng pila, putang nga na ako, mags, pre, na pagumala. Putang nga na ako, pre, alisa na ako kayantas nga nindot. Bito, pre. Akala lagi ko, pre, lain na, lagi, pre, Ayun na lang ko. Perting, ay, guwapo ka, pre. Sige, pre. Basta, Kurbada, wala lagi kadulag na lang. Ano ka namin, kurbada mo. sige, pre, ha. Basta, baligya ako, pre, ha. Eh, pre. Tabangin ko, ano, pre. May problema, tabangan ka na ko na, pre. Ako'y bahala sa mo. Ha? Salamat. Mata, pre. Diba na, tabangan ka na ko, ha? Kung nalagay mga sunod na. Nag-breeding ko, grabe. Grabe ka na kung bandong na kami. Ha? Kuya ka na pag-breeding na ko na kumanok, pre. Yawa ni mga manok, pre. Sa freezer ko nag-breeding na nagkuha ko, nagpaingit ko. Talagsao naman ang tingog ng mga manuka, pre. Pre, kabalo ka sa lagi ka na. Afghanistan ang mga manok ka na. Ano ba? Wapil ko nag-jogging, wapil sabay ko nag-jogging ko. Ano na sila, pahit? Manto na siguro kung ano may Pre, ministro. pre, Pre, basta paliw ko. Oh, pre. Asa ba ka? Mag-istorya na, ipata, pre. Kanaman yun. Kuya ka. Unya. Sama na nato ni Ron nga maginanahalin ng imuhang mong kutsi diya. Sama na sa may kauno nato ani. Kana resign pa. Panginom kay kasi mo amo. Nga, kudira ka na sa trabaho. Resign po ka na yun. Asa na mga paingon ron? Inom kay kasi mo amo. The door is open for you. Anak, kung gusto mo resign. Karon, resign ka. Asa naman ka karon? May muna ka na. Tama na gani na. Sakitin yung ulo. Tanggalin yung ulo. Anak, di asa naman laron. Sama na nato laron, be. Sili, tama na gani na. Sige, yaw-yaw niya. Ano mo usap dahil po? Pamahig yung kunin mga niresign ko ba? Oh, mo na. Kaya sige magkagbagulbol din eh. O diyan, gay pa resign. Wala din po kung imong amon resign ka. Asa ka karon? Tama na gani na. Sige naman taglali sa Daot sa imo ako kay. Di ka tagal pasis, magbagulbol ka, tanawa din. Asa ka naron? Ay, kung damay-damay yan ang istorya, ha? Huwag ko'y giingon-ngingon na. Dili man god, ilan ni magod siya unya, di na mahalin. Sama itong kaulan din ron. Mahalin na, ginawa mo ko kay salig sa kuwagon. Wa jud ko salig sa imo, asa man? Ha, pila na nakabulan dia. Sino yung mga po ko istorya hon? Sapat. Hello. Hello, Brad? Brad, hello? Hello, Brad. Oh, Brad. bro, kumusta? Bro, kumusta bro? Kadala bro, nagkatawag lang ko na ilan ni, kadala lang, ako na kapait rin ko, kadala bro.
Bro, sa may tirada na to na bro, maka... Kung sa entrada na bro, mapaentrada na ko. Bro, pahit na kayo bro, matabangi ko bro, bro. Bro, malo ka bro. Sultihan ka. Ako'y nakitaan nga skenan level. Ilang nga na tuloy paliton bro, kaya dindot kayo. Bro, nga kuha bro. Okay na kayo. Nahali na yung mga. Pila ba yung halin bro? Kuan, 110. Yung ka bro, nga kuha. 133. Bahala ko kung pila siya. 160 bro. 160 na Pwede na. Pwede ka. Yan natin paliton nga lang unit bro. Basta, Natay lang paliton na lang unit. bro, wapo nindot kayo bro. Yeah, bro. Nindot kayo, pero Bro, nakoy. Miya kayo bro, wala kayo kan. Yeah. Alang nga, Bro, marag makahatag yung kag 20 mil sa kang komisyon bro. bro, okay kayo. Nakoy palito dito bro, nindot kayo. Ang makina bro, singer. Bro, paminaw ba? Nakastorya na ko to kong amigo nga kuhan, kanang napod siya punerarya. Ha? Kuha daw siya sa imuhang sakyanan. Pamutangan niya kurtina bro. Usa man bro? Bro, okay kayo bro. Dali, kabalo ka to kung ipalitan ng sakinan bro. Makina singer na ipakapintila to. Nanahin ka. Nindot ko rin kayo na bro. Usa man, anak ko daron na. Ay bro, wapo kayo. Ano na bro, kada lagi yung kuhan ka bro. Dito kaya ako nagigwan bro. Ano lagi yung mga nabila bro, walid. Tama na bro, sino bro? Babay na bro. Bro, ayun bro. I heat up, I can't cool down. Got me spinning round and round, round and round, and round it goes. Where it stops, nobody knows. Oh, Yex. Hey, suko. 5,000 para sa imo. Okay kayo. Okay Okay. kayo, bossing. Bro, salamat kay bro. Bro, dili lang kay ka na bro. Kani ka tong pagnegosyo ganing sakyanan bro. Mudaga na lang ang mga sakyanan ang ato ang komisyon o katong halin niya di mudagan bro. Kabalo ka bro sa dugay-dugay na kung magpanarbaho bro. Nga naman. Karoon na dyan ko kasuway bro. Di naman pilo na kung pitakas ka bagas kwarta bro. Wala ka nagmahay nga gini-resign ka sa gitarbuhan. Bro, wadyo ko nagmahay bro. Sign na naman ko dito sign pa ko bro. Talawa. Diri ka sa ko, kabalo ka ni akong display center diri. Pero tinaghana ni Juan mga taga Cotabato, taga Jinsan, taga Mati City, sa Torrel, Santiago City. Daghan kayo mga taga Agusan del Sur. Maabot po taga Surigao din. Dahil mga taga Surigao. Abot mo ngayon. Dito sa may Sa Luzon. may lahat ka. Si Ito nagkakusumer din. si Brother John, dili nakapalit si Brother John. Si Kuan, kanang Montero ni Doon sa Aga, dili na ako na, dili na gipalit sa Kuan. Kaninduta, ginino. Salam. Ito sa... Yex. Order pag-inom dito ka. Tingin. Order na ko, Kwan. Isa ka partner. Hindi ka na mag-order. Isa ka Ay, Mix. No, impossible. Huwag mga nautangan na mo kay Marwa magkikwarta. Napasik kami direct. Ay, kahit na. Ay, maura na yung kaya. Hi, sir. Uy, hi. Ay, hello. Nanay yung bucket, sir, sa beer. Ano nga, dali bagol ka, ikaw pa. Parang kang si Mario Sawag suot ba? Ano ba, takas magiging medyas niya ka. Parang creep paper mo nga. Parang kang round girl ba? Ikaw, good pre ba? Bakit, sir, no? Ay, sir, hindi mo naging itambang akong sampot, sir. Grabe ka mo sampot ba? Parang abings bata. Parang abings bata. Gang, join na lang, gang. Ay, kawan mo ni sir, oh. Ay, nga na yung manager nga ipasira ko ninyo. Oo. Bar diri. Asa na yung manager? Ay! Bye! Ikaw yung manager, bye! Dito ka nagaling ko rin. Bye! No, ikaw yung manager, bye! Ikaw yung manager, bye! Ay, bouncer di. Manager, bye! Galaw. Ay, hati pa na Hati pa na rin, bye! Bro, wala naman yung ganang center ba? Bouncer di. Ayun, sir, ba? Sir.
mo. Bakit pinipitakan ako? Kagit, sir, no? Sir Vicky, masahi untag ka para malayo ka sa prostate cancer. Kana akong gusto. Ano ka natawag ang prostate massage? Isa mo ni makadawgay nito. Boss, para mag-udyak 3,000, Boss Vicky. Short, Sir na po ka. short, Boss. Kalawgawan. Saan Anto na po ka, anto na po kang pictra. Boss, yung mga marukoy mo ito mga chick-pick dito, Boss. Madali na lang ka. Ako no, 5 minutos pa dito. Okay, salamat kayo, Boss. Salamat kayo. Kailangan. Dali na, sir. Oh, yeah. Hindi lang ako natagdon. Boss! Boss, ay sa big bag, Boss! Padamay. Pigit akong tiyak alas na. Wala lang, ano eh. Gabing ka na dali. Pre, uban ko ni Morong Domingo. Naisultada, uban ko ha. Ah? Na, ako yun ay kwento lang Sigurado. 12 kak, Derby, 12 kak. Dalhan ko ng 50 mil na. Tinga masad. Huwag ka ginay mo ng kwarta, Derby, kaya yung sa araw dito, kadaw ka na. Kulot ako 100,000 di sapong na. Pre, ano, ginansya ka ng 300,000, ah. Boss! Ayun ka niya, boss. Kuha, Boss. Style niya, Boss. Gusto bukas meron. Gusto bukas wala. Saan, Boss? Traidor kay ka. Yung kada pumupusta niya, napildi ko. Di, Saan kay- doon mali ka sa kalaban? Sige lang, Boss. Ano naman manugal ka? Gusto kas meron. Pwede gusto bukas wala. Nasa naman ka store, oy? Ano ba kalamao? Kaya kumarta lang ka gamay, grabe na kayo kang bisyo, mag-inom, sugal, babae. Baka lang ko nauna, kala kayo asawa, lang kayo mga anak. Huwag yung ka na wala sa tugan, kayo tang na to dire, wala tayong kwarta. Sala ni mo na! Unsa ako rin yung salay noon? Wala ni mo gatiman og tarong nga tong kwarta, tanawa na hurot! Masa man ako naman ni Noemi? Sige kang sukal, sige kang pababae inom. Ano ang bisyo yung mag-isunlan? Ambi na tong pasbuk ba? Ambi na tong pasbuk? Pasbok? Ambi na... Eh, mana? Ah, unsa? 100 nila sulod sa tong pasbok! Kubrahan na dito ka, kubrahan na. Di ko sugot ani. Binuang ni. Ang salat na paingon, ano ni Stora ka? Ni Star? Kung Diyos por santo ni mo, ni Stora. Pang kapital ang good part. Part, di na ko makahatag yung wala part kay malugan ako kagagutang sa hospital mail ba. Kanya, sa biyari sa kung sa hospital mail, pera mo ka nagkukarta. Ha? Sakto nga. Part. Part, ito na lang ko pa. Ay,
sudan dia. Sili. Sili. Asa man ba yan tuwagan? Sili. Asa man yung tawagan ako. Hello? Hello. Asa man mo? Asa mo mas batang? Anong itaw dito sa balay? Nilayas na mi. Unsa? Uli dili ha, karon dahil uli. Siko. Kita ka. Ikapoy na ko nimo. Ikapoy na ko ni utawanan ka. Grabe kay ka. Di na ka matabang. Sili pa sa ilo ako, Sili. Siko. Oh, grabe ka. Pasaylo ha? Kauna na yung pasaylo niya. Basta namin gigutom na may amin. Kakabalo ka lang mo tinugong diyan. Kanatutot, init na lang kay para di mapanos. Sili pa sa ilo ako. Huli naman dito sa balay. Sige na, maluoy mo. Maluoy? Huwag ka maluoy sa buha. Maluoy hindi mo. Grabe kaya makapainom din mong mga barkada. Yan si mong anak kung si mong asama, di kaya makapon. Sugal dito. Mamasahe pa mo diyan sa may kalangan. Sila amar. Babae medyo kang bayo. Pagpamasahe medyo kang wala kayo mong pusit cancer. Grabe kayo katawan. Sili, sa iluan ako. Balik na mo diri. Dili ko balik. Kung di ka magbago, bye. Sili! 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 Napakyas yun ang tanan dulanday. Pabiyaan ko sa akong asawa. Tugod sa akong gibuhat. Pati akong mga anak nangawa sa kuha. Nakuratan ko sa kwarta nga akong nadawat. Pagkadato, nagpakaraming nundayin ko. Nakugid kayo kong pagmahayan tot karon. Kung hinahinay na ko silang ipanikamutan mo balik sa akong kinabuhi. Nabaligyan na nako ang among balay diya sa Davao. Umibalik ko sa Visayan Village. Katrabaho na po ko karon. Kung unta, sa di pa maabot ang Pasko mo, mubalik na sila sa kuha. Dagan kayong salamat sa higayon and more power. Inyong suwat magtatampo. Nestor.